Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Hello mga listeners, karon mag-upload na ko Palamay Drama Compilation Part 167. Ug mga ako pasensya sa inyong mga listeners na karon ako nakabalik og upload kay na ako gitrabaho mga listeners kining mangita jud tag panginabuhian para lang jud sa makatrabaho ta kay lisod jud kayo kini atong saligan mga listeners gamay ra jud ni og ta nato niya to ang pag-vlog o hanyo lang tamo mga listeners nga katong mga mugbo mga ads hinaot nga dili lang pud i-skip mga listeners para pud nga tabang sa tuang YouTube channel. Atong wala pa naka-subscribe, palihog po subscribe mga listeners para pud nga madugang-dugangan gamay ato ang mga subscribers. O bawi lang ko sunod mga listeners, maka-edit ko paspas o karon pasensya jud kayo kay na ako gi-asikaso nga trabaho mga listeners. Kung dili na to dugayon, basa ko sa mga comments katong last na i-upload nako. First comment nako si Ma'am Delsam 99, maayong buntag sir idol. Timing kayo kamulo ko prepare breakfast sa akong mga alaga. Salamat kayo. God bless you and family. Daghan jud salamat sa imo Ma'am Delsam 99. Isa jud ka makapadasig sa kuha o amping-amping sa imong trabaho diya ma'am diya sa Hong Kong. Si GHS Hunter. Okay ka bro. Daghan jud salamat sa imo GHS Hunter sa imong pag-comment. Salamat sa imo Si Libby Carl. Idol, palihog ko sa drama nga naguluhan nga balbal. Salamat sa imo dia Libby Carl. O pasensya kayo Libby Carl nga dili jud ta maka-upload ana nga drama kay nanay nag-upload ana sa ako man nag-search nindot ra ba na nga drama nga balbal nag-upload punta ana nga nalamay nagkauna sa ato upload lisod pud kayo nga musapaw ta nindot kay na imong request nga drama Baby Car pero nanong gud upload pasensya kayo lisod kayo nga musapaw pud ta ma-reuse content ta. Salamat sa imo Baby Car sa imong pag-comment. Si Clarice Pags, salamat sir. Salamat sa Timoda, Clarice Pags. Si Jude Plastico idol, ipakaon na lang kuno ang kang tito sa baboy kay way gamit. Ayaw lang pud na kaya way pud kayo ipakaon sao na lang. Dili na niya siya makakinamot. Basin dai makakita ra na Jude Plastico ang imong tito. Hulat lang. Salamat sa imo Jude Plastico sa imong pag-comment ug sa imong pagpaminaw pirmi. Si Isabel Sirna, padayon sir kay nagkanindot na imong drama. Salamat jud sa imo Isabel Sirna. Si Luel Balandra. Duha ka heart track ang Luel Balandra. Si Oscar Baydog, salamat sa idol kay bisag bubaon na akong cellphone naka-support pa jud ko nimo. Dol, basta dol way skip ni dol. Salamat ay katong wala nag-skip ads. Salamat jud kay sa inyo ang pagsabot na jud mo gasuporta. Salamat sa imo dia Oscar Baydog. Si Bernadette Larsi, daghang salamat idol. Salamat jud sa imo dia Ma'am Bernadette. Si Lindsay Arnel idol, maura ni nga drama ang daghan kaayo kong mabuhat. Daghang salamat sa imo dia pod Lindsay Arnel. Si Hilda Asuncion, more palma ipaser, nice drama. Daghang salamat Hilda Asuncion. Kedua comment ni Hilda, tulok heart track. Si Bilin Andoy, lingaw basta pala may drama idol, sige rabi katawa, walay laay. Salamat idol, more drama pa. Salamat sa imo Bilin Andoy. Mario Libre idol, tagsara ko mga comment kay busy kayo ko sa trabaho o kira kayo na. Mario Libre, salamat sa imo Crystal yo, very good idol, nice kayo. Daghang salamat sa imo Crystal. Si Susit Palmiros, go idol, padayon lang ulat ni sa sunod upload. Nice jud. Daghang salamat sa imo Ma'am Susit. Ug mao to mga listeners naton nag-comment sa to ug ato na sugdan na to ang Palamay Drama Compilation Part 167. Unsa? Mukuyog ka nga kung pamisita sa ilang tanya? O nak, mamisita masad ko siyang inahan. Hugot, masad kay angay inahan niya dok. Panguyaban sa tako taon iya. Ay, ano lang ang imo pa, uy. Unahon ka ning ako. Lainan ko anong duhatang mamisita sa ilaw, uy. Ako lang sa una.
O kung na nga magkauyab na ganiming tanya, o ikaw na siya mamisita niya sa iyang mama Rosa. Okay, way problema. Pero nak, kung makaistorya ba mong Rosa baka ng mama bang tanya, palabtiki sa siyang sulti, bahid ako ha. Ing na siya nak nga, nakagusto ko niya. Ing na siya nga, manguyab niya ko niya. Ing na siya nga, kuhaan kining basta nak, katong inahang Rosa ba ha? O ka na raday, o okay ra kayo na, Pamanuel. Ako'y bahala mo diskarte ni Manang Rosa para nimo. Kahayag sa buwan. Unya ang buwan, gitaparan og dako nga bituon. Kinida, sugton giting halikor ni Tanya ini. Kay may sulti nila. Basta ang buwan taparan og dako kayo hayag kay nga bituon. Musugot kay kanang babae sa lalaki nga manguyab. Magdali ko. Paspasan ko nga akong paglakaw. Timing ning pagkaanian mo dong, Waldo. Kay bago kong ligo. Simutang akong buhok, oh. Di ba ako mo't kaayo? Kining nanang si Tanya. Asa man siya? Ay da, natugog sa'yo, oy. Kita lang sa goy magsulti, God. Hala. Amoy abi ni mo dong, Walds. Hala. Labo pa baya ko, bisag may edad na ko. Unya, mihugot ba yun og balik ron ang ako. Kay, dugay naman nga. Kana si Tanya, ay sus, mas lami pa ko niya dong. Ilang ko. Kung migot sa tulog, uglaw sinang Rosa. Tanya. Wala tulig kayong doha ka buntod, oh. Uy, tutok ka man ako maayo. Ha, dong Wads. Gisugutan na ka. Gidawat ko na ang imong gugma. La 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 la. Wamang kumanguyab ni mo nung. Si Tanya mo nang ako tuyog, dili man ikaw. Uy, Waldo. Day, Tanya. Mayang gabi dia, day. Ay, sorry ha, nakatuog ko. Huwag ko makaatang sa imong pag-anhi hinuon na. Ma, wala ko ni mo pukawa, uy. Ikaw man hinuon, may atubang ni Waldo. Ay, kuan manggod na ka nang abi manggod na ko og dili ka mapukaw kay maulagi nga wa na lang taka pukawa ba kay wa na sa tikapay baw di ba dong no Waldo no basig matugaw. Oo, mao na, day. Sige, nang mag-istorya sa misita niya, nang. Si Papa din ako, day, nang. Nagtugong to siya ba nga, mamisita ko nung siya nimo. Parison ba imos, Papa? Ha? Oo. Parison mo. Parison ba oroy? Batanon ang gusto nako no. Dili ko ato imong papa kay na nitiko ko na nang iya. Ma, dili pa niya. Nakakita mo ko anong papa ni Waldo. Himsok pa kay lawas mo, uy. Likon pa kayo tuhod ng papang Waldo, ma. Mao ba? Ligon man ka ha. Nahala. Imo na to. Paanhiaw ni imong papa Waldo ha. Unya kinisitan niya may patubangan niya. Ikaw yun, ma. Mamili sa dyan na siya batanon, uy. Nga tiguang naman na siya. Rin ako oy. Pagsulti mo di ha. Tiguang niya. Ay, pastilan yun ni si mama, uy. Gusto yun lagi siya nga maminyog batanon. Sige na, uy. Unsa may ato ni mo, Walds? Unsa pa? Ni ako, day. Aron, day ganti ka sa akong gugma. I love you, day, Tanya. Bueno, kay nakagusto masat ko ni mo. Pues, gisugutan na ka. Gidawat ko ng imong kugma, Waldo. Ay, salamat kayo mo dahil pag-isugot, day. Salamat kayo. Magpakasalta, day. Apan sa dili pa. Pamayan ti ka sa 12 panahon. Ako ginos, Papa. Motel? Niya mo nung kining taxi nga gisakyan ta tungod nining usa ka motel. O, day. Human naman ti ka pamay, eh. Mga dalon sa ka din, eh. Pero, Ay, saba ang driver ang sipasiplat. Ato na ta sa sud sa motel. Ato tayo tiyo sulti. Bay. Dara mo plete, bayo. Tana, day. Manaog na taning taxi.
Dong Paldo, ang ako yung untang gusto nga, human sa atong kasal, anak na ko ni mo hilapti. Ayaw sa ron kay di pa man tamin niyo. Ay, pastila ni mo eh. Kaya ano, good eh. Wadi kang magdali. Yung makatilaw ng langit. Kuan, ganahan na ba sa kumutilaw og langit, pero basig mo kalit nga kau atras human mo makuha nga. Di pa ba ta ka ba na? Iwa pa man ta makasal. Ito bang atras ko day. Kay mahal ta kay ka. Danya. Diri kaya. Paldo. Paldo. Ay, mahal ka day. Iinay lang mo. Nambi silang sikna basta permiro. Mas man lagi ko. Dahil ay, salamat taon day. Lipayan ako eh. Dayon na pa ng pagpakasal ni mo na ako, ha? Di gani ko ni mo dayon nun. Day, tanya. Day, usbon ako, day. Ikaw lang babae nga akong gimahal. Gimahal o gigugma. Kung sa ipagduduha sa akong pagmahal ni mo. Karon nga may nahitabo na nato, day. Dali untang mga liho ko nun alang sa atong kasal. Kana ang ipasalig ko ni mo. Ma, Oh, ano yung may puyo sa inyo? Mao ka na. Mao na akong gusto. O gaya ko ninyong supakatan niya, aron dili ko mahiubos. mag-agad lang ko ni Waldo, ma. Siya may bana. Ang asawa na ba, madagit yun na sa bana. Busa, dapat lang unta nga ato ko tipo nila. No, ang akong pagbuot mo ay matuman. Anhi mo mupuyo sa bahay si Waldo. Ato lang tumanan si mama, day. Sige ma, anila may puyo din sa inyo. Ang imong gusto nga mong tumanon. Bagaw, Waldo? Waro nang imong asawa sa inyo? Ugaw, tas Manila. Nangumpra para sa negosyo. O dili ko ganahan nga, kamirang doon sa kong ugangan nga, kamirang doon sa bayo eh. Tako na ba kaya gusto na ako ng iyong mama? Yun niya, may pagkakuan, may pagkahigal. May pagkahigal sab ko. Niya siya sad, higal sa gamay. Maabot, grabe siguro, gamay ba siguro? Kuhiwan ko nga mahinahikan na ako yung mama ni Tanya. Ay, kahadlok man nimo. Gawaan ta. Birahin na yung mama. Ako pa ikaw. Birahan ko na. Amo, mangko. Sus, lami para ba kayo na isang rusa? Bugdo pa kay sampot? Ako ani nga, batanon pa ko. Ibugay ko anak niya. Mo ba? Ako ko man ako niya ingnon si mama ha. Nga ibog ka niya. Para may gusto niya. Usa ka batan nga sama nimo. Sige na. Pangasahon ko na sa kanang tiguang nga. Kana pa'y pensyonada na. Permita kakaghumba kay may kwarta man permi. Ina siya bay ha. Nga mag-abot mis gawas. Turjakon ko na. Oy, ayaw pagulis inyo do bigla sa wapay mong asawa dong taon. Kay kuya kay bidamatrodyak ka ni may mo ugangan wa para may mong asawa taon. Pag nga lagi na ako akong kagulingon pa. Mahal na ako ng akong asawa. Gawas pa. Di sa ko magpada, kuan wi, pada sa iyong inahan wi. Ha? Tiguan naman na sa mamarusa wi. Mo ba? Pero do, ug hubuan jud ka. Hubuan ka sa tubangan mo. Nya, di barbasan. Usaon ni mo me. Di jud ka. Barbasan. No, di kumtuan na do. Tingali ako tanaw sa mamarusa pa kay kuan. Kuan kay may sinina man nga magkuan. Usa. Kanang basta wi. Basta daw. Yun ano. Kung pangal Sino nga magpachanching siya? mauna muna. Oh, Pero kung magburlis na, Unsa? Jesus. Ayaw paglito ka na. Ayaw paglito ka na, dong. Kangilag kang tanahon sa. Ana. Tiguang naman. Dikuha na kag bilbil mo. Na-slide na siguro. Landslide na. Bilbil, forbida. Uy, sultian, tinga do. Bawa ng bilbil do. Ha? Labi na. Basta barugan ko niya kung ipamon. Barugi dyan ha. Barugi na ipamon mo. Barugi yun na. Hoy, Waldo. Barugi na. Kaysa tan-aw ra ba na ako ang rusa?
Bigsa kay do. Mura bagong nadubaga. Makasukol pag nagbugdo ibabos kama dong Waldo. Ma? La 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 la. La la la. Gihubo mo ang tanong yung mga besti. Ligbuis ka na lang. Ya. Unsay tan-aw nimo? Tiguang na ba ko og lawas? Ha? Waldo. La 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 la. Bigot sa naglawas sa mama na. Labo kayo. Waldo. Ayaw ko. Ayaw ko gags. Ayaw ko. Agi. Palawa ko nimo. Ugangan tika. Patilawak ko. Kung umagan. Si Aldo. Sige na, be. Si Aldo. Agay. Aldo. Peko sa gusto nimo. Si Aldo. Agay ka. Aldo. Kuwatong Aldo. Uy. Lupya ka ito o ka ng atubangan. Ikaw lang. Gusto na ko kay kabundo. Biya ng katubangan do. Ikaw. Ipakupi. Uy, ano tabayan nimo? Ako mo disco itong mahal. Ringiga. Supsun daw da. Boy. Uy, awan. Ayaw. Kanding. Day. Tan. Tan. Day. Nak. Day. Mama rin ay. Mamugos gyud. Pero mas nindot pa kang mama ni mo, day. Lahap giti ka, day. Nag-anak na unta mi. Di ko madawat kaninyo gibuhat. Mabaos ko. Ug ang imong amahan. Tuon ko tong imong Usa. Nibaw siya si Tanya. Wa na lang ko mo reklamo. Kay ako may unang nagkasa. Nagpaana gid sa ni Papa. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga ako mahimong ang mahikalimutan. Unsa? Tinuod ka kaw nilo? O lagi Kathleen. Dako og gusto ni Boss Bay Carlos. Ug kun musugot kuno kaniya mamisita din kuno siya nimo. Sige kaw, ingnas yung mamisita na ako ha. Kay abi ni mo kaw, nakagusto man po ko anak niya. Ba, propida wala. Siya paningit mo anak gaw. Kanara Boss Bay Carlos. Takuar mag piso sa kiraan na. Buak kung filter. Buak filter sa sudan ng sigarilyo. Pasok niya buak oy. Kahadlok sa ano ay kun mo una oy. Pero sige na kaw, ingna lang siya. Nga musugot ko nga mamisita siya nako. Ingna gidayon gaw ha. Unsa? Mamisita si Carlos ni morong gabi Nya imong sugton? Oo, nay, uy. Sugton ako siya kay nakagusto man sa kunya. Hoy, babay. Ay nagsugtang tawhan ha. Kay wa nay trabaho ba ya? Nay, kung mauyab na unya nako siya, ako siyang ingnon nga mangita og trabaho. Sayo naman ko ng problema ha, kuwit. Basta, wa ko'y gusto anang tawhana nga mamahimo ni mong uyab. Kaysa tan-aw ko ana niya, tapulan nga way sama. May gabi ng taling. Di may gabi ako rong nakakita nimo. Sa may tuyo nimo. Ni ako nang kay mamisita ko ni Kathleen di imong anak. Padaplin. O, si Padaplin? Wagi ko nang. Dagway ba nimo? Ay, Daplin ka karon. nang, si Kathleen nang? Haba di ay. Dong, dayon nga rin, Dong Carlos. Ay. Nay, ay pag-alidas pultahan, oy. Sige, gyud Kathleen. Patuyang Diyos imo mga kabuang, day. Tinuod ka ni Kathleen? Gisugot na ko ni mo, day? Oh, gisugotan na ka kay nakagusto man sa kunin mo, Carlos. Salamat taon, day. Salamat kayo. Unya karon gisugotan na ka. Pangita nagtrabaho ha. Kay maura ba na higidit ani nanay nimo? Wa kuno kay trabaho. Ay, sos. Unsa masanas nanay mo, Di na mistil nga. Pangitao lang trabaho, Asir man ko sa masyaw nga swertes. Unya, usahay makakwarta pud ko sa hantakan ug sa tungitan. Doon naman ko, ang tugon ipagamit sa mga sugarol. Unya, doon na sa ko'y baraha para paabangan sa tungitan. Buhay na kita na dayo, Kung kita'y magkadayon, ha? Sigurado ka? Ay, siguro kayo, Ugma, ha? Manuroy ta. Dunay payag dito dapit sa daruhan. At tuto dito ugma, day, ha? Mingaw kayo dito, day.
Wa gyud makatugaw na to dito. Bisan maggabian pa ta. Wa gyud makatugaw na to dito sa bayaw. Ati ko, Carlos. Kalami din ang hap ka na nga tukubos. Lami kami gay. Palami. Ari yung nasartas pasakitay day. Hindi nga duhalin mo ka pa. Kay bustag ko ning ako. Sige. Basta na kay. Dong. Inaya lang ha. Sakit pa ya. Bibitaw ka sa iyo. Kaya ka kasalimot eh. Oh, nara. Oh. Makaya ka min ako, Dong. Ah, bahala lang. Kaya ni mo o dili, day. Lami kayo, day. Birahe! Bahe! Basta na. Agay, mag-isot ko barog. Kasakit sa ungkuan. Unya nalagbarog, day. Pahuway sa takadiyot, ha? Unya, usbanta ka. Gusto ko pasli ko, ha? Pakasti payagit ko, Carlos. Sinagot, Nay. Huwag masakot yung kwarta pa. Nangita og kaon ng among mga anak kagagmay pa. Hasta gani ko diri gugutom ko. Mauna ni Ron. Resulta na. Hingnan tabitaw ka nga ayaw ng Carlos kay tapulan kay na hinay naglihok sa pagpangwarta. Turjak na tingali kusog, anak. Ginaiduhan na dayon ninyong anak ay. Bitaw, Nay, uy. Nay, kontento ragid siya na iyang pagkaasar sa masyaw o pagpakala sa iyang barahas tong itan. Si Jonas pa untay mong gisugot. Hayahay ka unta ron. Dako unta kay to gusto ni mong tawhana. Nya unsaon man, kakalit man siya nawa tinis ato. Human ako gibasted og kausa, nawa man lang. Wa naman mo balik. Og wala ako nahibaw-an nga nilarga daig Manila. Mao to gisugot lang ako si Carlos. Kay nakagusto man sa ko ni Carlos, Nay. Uy, nabalik na si Jonas sa ato, uy. Ha? Trabaho day yung giadtos Manila. Og ulitaw paghihapon siya hangtod ron. Nagkita o nagkasulti day mo, Nay. Oo! Ug matod niya hangtod ko no karon, ikaw paghihapon ko no ang iyang gihigugma. Unsa? Gaw? Wala gigaw. Ako sa tanas gyud ko nimo ani gaw. Ha? Nagkita si Judas, misamot siya kagwapo. Ugaw, gusto ko siya makikita nimo. Hala no. Pero minyo naman ko, uy. Doon na naman ko ibana. Mo ba? Sige, ato lang ko. Ako lang siya balibaran, ha? Ako inon nga di ka gusto magkikita niya. Time pasa. Sige. Siya sad pa. Ayaw sa kuglak ko hukod. Ibalibad di ay ko, nga man. Oo, lagi. Gipul alang sa kong sinabuhing kabos, ay. Kapoy na kaayo. Tagsara magkakaon og lami. Basta sige na lang. Ingna si Jonas, ha? Ingna siya asa may magkita. Kaya makikita ko niya. Purbida, no? Sige, gaw. Ako inon si Jonas, ha? Di ka magbayan na Jonas. Gaw, okay. Kung dako kang Carlos, mas dako pa ng iham. Murag unod sa kabuting kahoy nga buwan na kayo. Grabe, sad. Lagi. So ito lagi ka. Ano man, nakahikap ka sa iya, ha? Kami magdungan mo yung jakol. Unsa man, ha? Magkikita yun ka kay sa'yo magdungan mo yung mga laki, magdungan mo yung pangihi mo, ha? Makalilibo ko siya, ha? Ay, sus, grabe, ha? Ugtak man doon ko, eh. Sige ka. Ito as Jonas. Kay human sa matagbaw na ko, mangayo ko niya kwarta. Himuon ko na lang kabit si Jonas. Bahala ka. Daya. Umuta ko din ni Imod. Ito eh. Ako naman ka mo para pamisita na ako. Sige lang. Masugod ko himuon ko rin mo bit. Hindi na magwanta na eh. Hindi na kayo na eh. Kini. Kini pa daya. Amitay ko na sa'y. Tinuod ko rin. Ang sulti ko nilong, ha? Unsa? Kamasda ko. Ang iyo. Uy, murang haligi. Uta, uy. Sige, masih.
Nahimo gid akong kabit si Nas, ug buho ko niya sa kwarta. E buong gud akong bana kung ako gikagdaghang kwarta. Kulang siyang ginisihan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Malo, ginaingon, mas palabihon ko pa nga way lalaki sa akong kinabuhi kaysa mawa ka na ako ang akong mga anak. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi nga kung mahimong, mahikalimtan. Axel, nausa ka ba? Yan ang ipakusgan man yung padagan ng motor! Basta dali ko ni mo sangtihan, kinsa imong laki, samtang tuwa ko sa laing nasod. Wala gitaon! Di lagi ko tuuuni mo. Ay! Paunyo ka ni imong motor ka manahog ka! Axel, madisgrasya ka! Doon na tayo duha ka anak na babae, hindi ka mamaluoy nila! Ikaw! Naluoy ka nila, ha? Maluoy! Huwag ka maluoy sa itong mga anak! Kung naluoy ka pa, di ka magbisyo! Wala gitaon kay laki, hindi ka pa magkasabot! Ginoo ko, Axel, ang sama! Oh, yakot siya! Axel, magpatay! Excuse me. May pulso pa siya. Kadiyot. Alsahan na ninyo. May pulso pa siya. Dadaan na tulad siya sa ospital. Salamat Ginoo kay nakamata nagbalik si Malo. Mama Malu. Ma. Lola, tanawa, Lola. Iguran ni tanaw si Mama Malu. Ay, may dalang kay luwas na si Mama Malo ni mo, Cindy. Oh, sige, Miss Malo. Inaina laglakang. Kana, good. Abi ni mo, no? Fast kayo ang imong pag-recover, Miss. Salamat ka ni mo, Ruel, ha? You're welcome, Miss Malo. Mahimo bang Malo na lang? Ayaw na lang ng miss kay may duha na ko ka-anak. Oh, imo nitong anak ang duha ka teenagers day nga mo'y mo polio bantay nimo din sa ospital. Abi na kog imo to silang mga sisters. Mahimo bang mapaway unya ta, Ruel? Nga naman, gikapoy ka na, Malo? Ikapoy na. Kutas na kaayo. Malo, may relasyon mo sa Ruel? Ma. Sultihi ko. Ma. Diyos ko, Ginoo ko yung taon. Wa pa ganito igi kay Axel, may puli ka na niya? May gabi ninyong tanan. Dayon, Ruel. Ang mga anak, siya si Kuya Ruel ninyo. Oh. Okay. Murag, nakalitan man sila sa akong pagbisita nimo. Ayaw ka bala ka. Ako rin mo pahibaw nga magpasabot nila. Mga liwat nimo ang imong mga anak. Mga gwapa, Malo. Mangalit man yung anak ni. Di man magpahibaw. Kainit ganiha o niya karon kalit na lagbundak ang kusog makuan. Saan man ako niya makapauli ko sa amo. Ipanglutom na gidon sila sa mama o ang duhan ako ka mga anak. Ay, parahon ko na sa kinami nagpaingon din ni. Para! Ayan na! Ay, sir, sorry. Abi na kong taxi. Private car man di ay. Uy! Sakay na lang. Dali mo nga pa. Pero thank you na lang, sir. Sorry. Abi na kong taxi. Di man di ay. Uy, sorry. Sakay lang, ma'am. Yan to sa inyo. Ay, kabla ka. Hindi ko na itong tao. Promise. Kinsa tong batan ng lalaki na gato mo? Aray, Ruel, sa ba? Kinsa tong? Sakit, hagi sakitan ko sa mga pag... Kinsa lagi to? Imo tong laki? Ha? Ako laki. O sana? Happy na ka? Happy? Malo. Buhiin ako. Wa kay katungod nga magselos. Kay dili ka pa hingpit nga mo itag-iyan ako. Nagbuwag na mo ni Mama Malu, Kuya Ruel. Oh, Cindy.
Pero nga nang permi pa man kang muanhi sa amo. Ngawa naman ka mong mamamalo. Magsulti ta malo. Buhi ko. Ayaw ko guniti. Unsa man ka? Ano imong kog ingon ini? Unsa may saan akong nabuhat nimo ha? Wa. Nahigugma lang ko ni Randy. Unsa? Libil na tamalo. Pero, Randy ang akong mga anak. Dako naman na sila. Luwas pa. Naman sa sumama ni mo. Una-una, unsa na akong maayo, ha? Si Cindy, karon pa siya na uli? Kisa man lalaki nga miyatod niya? Kilips to lips si Cindy sa lalaki. No! Si Ruel ka na! Kuya Ruel, nakakita na to si Mama Malo nga nag-kiss ng Ay, ko, duha. ko, busag din na siya. Wa naman mi sa imong inahan. Sige na, sold na sa inyo. Unya na ko palagaw ning ang taxi kung makasold ka na. Okay? Sige na. Sige na, biya na lang. Ako rin bahala. Sige na. Okay. I love you. I love you too. Bye, Kuya Ruel. Bye. Bye. Amping! Masud ako sa bay. Anong kisapa man ko ni mo, ma? Napuang ka na, Cindy? Gikan ako si Ruel, unya ikaw na sad? Unsa man ning imo, ma? Nagselos ka? Di ba imo naman siya gidispatsan? Ikaw ang dilit na niya, ma. May lain na kang laki. Ang naluoy ko ni Kuya Ruel, maong... Nga naging-relasyon ka niya, mao ba? Luod ka! Hay kaluod ni mo, ma. Ngawa pa gani tuig si Papa Axel dahil na disgrasya mong duha may laki ka na. Sagad kayong manuti ang akong anak. Basta. Ay, sila. Di ko makaagwanta nga ingon ni ato si Cindy manudya na ako, Randy. Sakit kayo. Gusto na. Samay. Nanimahom kang bino. Miinom ka. Gamay. Painit sa lawas ba? Randy, gusto na. Awa ko sa mood. Ikaw pero nasawon. Wala ko sa mood. Please lang. Anya, ako naman ka sumod. Imod-mod ka ron. Randy, kalain ko di mo. Kalagutan ra ba nung sa babae rawa ka nang mapay maaman. Kanang ako pa rin sawon niya padi-idi mo. Itam kalagutan. Iya. Randy, Lagot ka. nga nang gitangtang ni mo imong pakos. Tang-tangutan na pakabat! Randy, ang sakit ako ni mo! Di ko gustong balibara! Gusto na! Randy, gusto na maluoy ka gisang anak ko! Sigurong to ni Manigos Pilyas. Hindi ako ganahan. Kinuha kita akong ginong babae. Hindi! Sa chistas siya! Hindi ko bawang alam niyo. Nagkasugat kong lalaki nga muramunyo nga muromansa. Sadista. Kaingon ko, gigabaan ko ni Ruel. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Loida. Ginaingon, ako diri naghilom raman ko. Waman ko manabi nga gwapa ko. Pero ikaw, grabe ka. Sige ka og panabi nga ikaw lami. Unya, ug duulon, kilok. Ipatuon nimo sa imong kaugalingon. Istang inon-unan. Kinang nahitabo sa kong kinabuhi. Hindi na ko mahimong, mahikalim. Ikaw ba, Loida ba? Pag-arte sa gamay, oy. Di makasama ang mga dagat ang silingan nga magka kay lipstick. Unya, humot kay lawas. Sus, nay. Mugasto pa kita lipstick o pahumot. Aron lang kaigan taglaki.
Ang importante na nga, dili ko bahog lawas. Unya, puwan ako daan og ngapil. Ay, gusto naman ko kong maminyo ka na aron makakita na ko sa akong apo, mahimutang ka na. Si Nanay Baya, ay lang pagdali, uy. Maapot talaga na, di lang damhon. Ay, ikaw rabay ako no'y kanunang libakon anang mayang. Nga ikaw ko no, way laki nga nangandoy kay bati kag naong. Di ko no kasama niya nga gwapa unya, lami sad. Uy, buyag. Si Ragyoy, ikapahan niya, Nay. Lipstick raga ayo anak niya. Sige, pamulbos. Ang naong mura na lag-iring nga sungkaban. Bala sila, uy. Basta ako, simple ra ko nga pagkapapay. Mukuyo ka na mo. Maligo dagat sa Domingo ka. Seryoso lagi taranggaw? Di, lain ko kay basta bago kong kaon mo. Serious ko. O, gaw, uy. Ganahan niya sa kong dagat. Kapag ito, may paniud to ko. Gutom kayo. Ay, pagkayabag ni mo. Galaag-laag kang wapday kay kaon. Pero mauban ko, gaw, uy, karong Domingo kay tambal ba ng dagat sa ubo. Unya, aligri sa ta kay birthday ba na ni mo? Ako gaw, ganahan yun ko nga mo. Kuyo ka. Ay, gagaw yata. May lang tang naisawmod talaw ba? Nga dili mo payit mo palag ba, ha? Ang gaw ni mo, gaw, uy. Mayang giod gaw. Kuyo na ba sa siya? Ha? Kay paghibaw itaw niya mo kuyog sa Hildo, ay hangyo sa diya mo kuyog kung tao siya. Ibo kina si Hildo, God. Oh, okay na, uy. Ganun day ko na asya ni kaligot na to. O di yung ako ba, dir ba mo maayog buot anak niya? Ambot sa dana ng mayang, oy. Ay masaganahan nga, kisodi mo, anong ka na? Ay, ambot lang anak niya, gaw, uy. Basta ako, wadyod ko, manhilabot anak niya, gaw. Tanoy, Lloyda. Ligo mo tong. Lingan na kayo sila, oh. Oo, uy. Aligo, Chuko Hildo, no? Mabiyan ni akong gianhidinghi. Maligos dagat. Uy, tala, oy, dong Hildoy. Na, oy, tala pa. Buod ilok ano niya, eh. Ay, kikan ano naman ang tani siyang ni humos dagat. Ani maho, manggihapong anghel. Uy, Lloyda. Kada ko din mong uwat sa imong paaw, uy. Huwag kay ang uwat. Yoks, kalain tan-aon, uy. Oo, bitaw. Bitaw. Sagdi lang. Mao naman yun na. Uwat naman yun na siya. Naan naman yun na diha. Ikaw sa day mayang ay. Dunay uwat ang imong ilok. Uyag! Puti na kong ilok, Huwag gini uwat di sa kamay. Akong giisa ang doon ako kailok, Kita pa nga na'y uwat diha, ha? Ay, sorry, waday, pero tunalay ko, Unsa? Ang hit. Ay, sige, ay, arin ako, ligo na ko. Pastos. Hildo. May kay kita na lang doon adin sa cottage. Kay to, naman silang ka na nangaliko na. Ikaw ba yung hinungdan nga ni Kuyo ko ligo sa dagat? Inahipaw man ko nga Kuyo put ka. Mao ba? O niya? Shtoy. Saman, huwag kita kakita sa akong kalami, ha? Ha? Ikaw, lami? Hindi makita. Dugay naman ko nagsikiog siya mo. Huwag kita kabantay. Kuhan si Lloyda ang gusto kong muuyab. Dili ikaw, mayang. Sa Hildo. Uy, mayang. Ayaw nang kinaiyaha, uy. Babae ka, unya. Ikaw ang magpadungdungog ng laki? Eh, kuha na lang og gamay nga. Ikaw ang mudiga. Kahilas pa ni mong manulti, uy. Paswerte na ni mo nga nakagusto ko ni mo. Kalami na ko. Di magkakabuta. Kita magka sa korte sa kong lawas. Di ba? Di ba lami ko? Di ba? Uy. Bay Thomas ay. Niya pa daw nini. Nagplano rin ba ni siya nga manguyab ni mo? Uy! Saman, nagka-order na mo ha? Ha? Seryoso naman kayo mong nagsulti? Uy, Bay Thomas. Huwag ko manguyab niyo eh. Sige, maligo na ko ha. Diyan na mo. Nanguyab ni mo si Bahildo? Wa, uy, makalagot. Gusto na ko nga dunay manguyab na ko. Kung dunay laki nga manguyab na ko akong sugton, gusto na ko nga dunay laki nga makatilaw sa kong kalami. May tsura ba yung tagamayang? Pero ang imong kinaiya ba? Bati man? Kaya ikaw na may... Kanang... Saan Ura bag ikaw rin dagdahin mo ba? Imbis, manguyab ko ni mo, ay di na lang eh. Oh, Tomas! Ay, nitambag na ko ni mo, no? Padakin ang imong lungag sa imong ilong. Aron magkasimot ka sa isog baho imong lawas. Bastos! Ako? Baka uguan, ha? Unaya Usa na- ko, ana?
Unsang ko ana? Karuha ko unsa? Ambot mo mayang ato pangutan sa imong pariente ay. Ug unsa nakabaho diha? Hala. Kaapoy ba mo yang? Bastos! Mamisita si Aldo na ako karang gabi eh. Binataw na siya. Misita ko na siya nimo. Ingon mo to siya. Sama, tabangon to nimo na. Umutupang ko eh. Ug sugto na ko siya. Bahalag masuko si Mayang. Salamat day nga. Gisugutayin ko nimo. Kay may pagtan-aw sab ko nimo. Aldo, gusto na ba ko nga magninyo? Pareha ta. Ako sa gusto na sa kong nga magninyo. O karon nga ikaw nga kung nauyab, magninyo na ko. Magpakasal ta sa labing daling panahon. Okay na makatilaw lakay. Ilog tayo doon. Ano to? Uy, nagpaungin ka sa kapan kahit lagi kayo. Ano ko tuskik ato sa to? Ganto. Salamat na kahikap na gid ko ginani. Ting, palihas ito kong ni Ana. Ni Ana, oh. Ana. Una ko, Lagi. Maubado? Suko kay mayang nimo. Kay ikaw nakaangkon kuno nako. Si man to kuno'y nagpaibog nako. Ambot anong bayhan na eh. Naghilom-hilom naman gidunta ko diri. Pero ang maraog, nasuya man gyud na siya nako sugad pa kani adto. Bahala uroy siya. Kung dili siya magtagad nako, problema na niya uy. Basta, di ko nadapatan, okay ra gyud ko. Pero kung napatan ko niya, anha na nang hikayo na makakita siya away, kay bugno gyud ko niya. Luida. Hangtod karon, pag yun mo tagad nako si Mayang, magampo na lang ko ay malamdagan ang iyang huna-huna. O makaamgo siya, ako'y tuyo nga makigbungo na. Naghilom-hilom ragit ko, ay dili ko gusto og away. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nelson, ginaingon, babae sa masabulang nga kristal nga ngayon panggaon o kampingan. Kunin nahitabo sa kong kinabuhi na kumahimong may kalimtan. Beautiful girl, wherever you are, I knew that I saw you. You had opened the door. I knew that I love again. After a long, long while, I love again. Yes, hello. Ay! Mo karaan tao diya, harana pag yun. Dali na mo, oy Nelson, karaan po siya kayo kanta. Girang, oy. Nelson, gabi dayon mo diri, dali na mo. Ay, dakol. Bay, paungan na na yung sista kay paung rumadaan. Kung tagkanta kay sudlo na tagdul sa sila hao. Dali na. Tanaw yan. Snacks among duha, Ayaw na na kay busog pa mi. Ay, sa ako kay ko nagdinira, gigutom ko dulce. Mao gani nga pang snacks mo. Ako'y naghimuan ng tuna sandwich. Ay, tuna sandwich dahil na. Tunag kaon ba? Oh, tuna sandwich. Nga na day gabi, di ka mo kaog tuna di ay? Dili. Hala, sorry gyo. Di ko mabalibad ba? Ay, ikaw ba? Sige na, ikaw binuang diha da. Noon sa taon ka uyab, oy. Ako'y uyab, oy. Hala, oy. Nilot inyong tinawganay, no? Kay uyab. Magduda ko kung kinsay bayot ninyong duha. Siya! Alkansi ko na. Lumbaan ay pagtudlo kinsay bayot. O sige na mo, oy. Snacks na mo diha, oy. Kaon sa... Akaring dulce. Kung ikaw ang himuon na mong judge ba, kinsa yun na mong duha ni Uyab Nilson ang bayot? Kamundo ka! Kaway, hindi naman hinaon ko himutang tao si Sulting doon siya kami ko nung duha si Uyab Gabi ang payot. Ngayon labra po kong dulce na. Pero si Uyab Gabi may nakaon na tao pang Uyab niya. Pero may chance man siguro kayo pa masugta ni Dulcis Gabi tao na kung Uyab Gabi.
May sulti niya kung uyab gabi, ani. Paibaw lang ako siya nga gusto kong manguyab ni Dulce. Ay, okay rin ko, Uyab Nelson. Mo nagiingon nga, may the best man win. Sige, go! Murag ikay win, ani da. Hindi ka malain ako, ha? Uyab gabi. Oy, di, Uyab, oy. Sure ka? Sure na, sure. BFF good ta. Way malain. Kita na good ni. Sige, thank you sa pagsabuti mo, Uyab gabi, ha? Para matuo ko nga di sabot yung lipstone doon. Ay, sa mga ko. Ayaw, baksan. Buhay ko, Uyab Nelson. Mabayot ko ba? Binuang di ako, Uyab, boy. Naud sa nagutaon mong duha ni Gabi Nelson. Oh, kay nga naman, nag-away sila. Abi ba na kung dili sila mag-iningon ana, kay sumpay na biya na silang tinae, nga bisag kung saon pa nimo, di na gyud magbuwag. Relax lang ma, kay wa man mag-away sa kong uyab taon. Bitaw, wa sila mag-away, pero usa na ka babae ang gipanguyaban. Unsa? Unsa man mawa may laing babaeng nakit-ang nining dapita Nelson, si Dulce ra gyud. Mama, sa doon na, ibabay ikaw di ka babae. Oy. Stop na siya. Timing nga lang, usa ra ka babae among gigugma na uyab gabi. Si Nelson ang akong gisuguit. Oh. Nganong nagtiran-away man mong duha? Nagsabot man ka mo nga may the best man win. Gabi. Gabi, nihilak lagi ka. Hila ko kay... Nalipay ko nga si Uyab Nelson ang nakadaog sa imo kasing-kasing. Bida sa nuyab kaya abin ako hila ka kay sakitan ka. Di ay, binuang ng imoy. Kiyawan. Uyab, inapista na ng paghilak na ko eh. Tears of joy ni! Na, madana kang artista sa puting tabil, ana, Gabi. Benilson, ikaw man kinakatag-iya ni Dulce. Ang pingis siya. Bangga siya, ha? Pagkaon na yun, sa siya. Frida, ang pingal ni pagkaon siya, eh. Sama sa kabulang ang kristal. Beautiful girl, wherever you are, I know that I saw you. Hubog na ko, Uyab, eh. Uyab, hubog na ko. hubog sa kuyab. Ikayab, hubog sa kayab, ha? Hubog na ko, sigbalik, eh. Sigbalik tahan eh, Uyab. Uli na ko, Uyab. Sige, Uyab, abing. Magbantay sa mga irong buwang, ha? Ay, ikaw po, Uyab. Pagbantay sa iro nga, naglaway. Kanang magpatakag pamaak ba? Forbida, no? Ato na ko, Uyab. Sige. Nanay. Lipong na ka? Lipong, oy. Hubog na dyan ko. Tawag na ko. Ay, Gabi. Hoy, kasi mong tuyo. Hubog ka sa. Nanimahok ang beer. Kaya di ka baho sa bear, Dulce? Ooy. Okay. Suod ko, ha? Uy, nga lumisod, magka nga matuog naman ko. Magdugog ta. Unsa? Agad pag binuang Gabi, ha? May bawaan ka ni kang Nelson na malaing siya ni mo. Malain? Ay, di na mahitabo, eh. Wala man gani kung malain nga siya ay imong gisugot. Gabi di mo kong kikak. I love you, Dulce. Lips to lips ka ni mo. Nagilty ko sa nahitabo na mo ni Gabi. Unsaon ako pagpasabot si Nelson kung mahibaw siya ini. Masamay akong iraso niya. Huyang ra kay ko nga dalirang nadaha sa pagromansa ni Gabi na ako. Dili. Nakonsensya ko. Happy Mansuri, ha? Dawatan yung chocolates o buwak ko. Thank you, Nelson. Happy Mansuri.
Ano ka, Dolls? Excuse me ha, excuse. Eh, anong tos, Dolls? Galit mong bibi? Anong tos siya? Lord, nagsuka ko. Sorry kaayo, Nelson ha. Kalit nga, naglain ang akong gibati. Oh, kung pauli na ako, Dolls. Ayaw, Nelson. Month sa rin nato ron, di ba? I love you. Dolls, I love you too. I love you. Nelson. Nelson. Uy, kalita ko daw ni pa. Man siya manangid na ako, nga bakasyon siya Davao. Unong kabuhan ko na siya dito. Grabe sa ka. O niya, wa ka matinga, ganong unong kabuan siya mo bakasyon sa Davao. Pa, naibunggi ko. Kalitan ko ini da. Nelson, nak, nauli na si Dulcie. Mau ba, ma? Pastilan. Daghang natingaoy ug nagduda. Kay pag abot gud niya, may bata manggamay masyang gikogos. Ha? Makumaw na amo tong anak ba? Sa? Inyong anak ni Dulcie? Ma! Uy, mura magdili, nak. Kay, wa man liwat nimo ang bata. Ma! Tuwa man maliwat sa imong uyab nga si Gabi. Utsa ma? Sorry, Nelson. Sakto ang imong mama. Dili ikaw ang amahan ining bata, kun si Gabi. Pero what's na itabo? Si Gabi may amahan ng bata. Tugod kay una ming Nelson. Nainumdum ka atong 1 month na nagali kog biya ni mo kay lain ang akong gibati. Nagsuka ko baayo ato. Maptos na ko atong buwana. Mura kong gidatog kalibutan itong hiyaw na eh. Wa kong kasabot sa kong gibati. Itutukan ako ngayon ang bata. Murag ako? Rusag dili. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Arthur, ginaingon, bisag unsa kabuutan sa bana, ngita gyud lain ang asawa. Mao ning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Joyce! Ronaldo! Hello, Moy! Rona. Mara na jud kang babaeng tan-awon yan. Uy, last year, yung ninin ako, no? Dito ko nagpag-girlalush sa laing nasod. Wow! Dikit ka mailan nga bayot ka, Ronaldo. Ay, Rona na di ay. May tato naman lagi ka. Doy, kailangan kang magpatato. Ako'y bahala ni mo. Dadong di ka sa tattoo artist na ako. Love. Arthur, paminawas ako, uy. Busy sa kaya na siya siyang cellphone, uy. Ngano lagi sa misois? Okay na ka nga magpatato ko? Ha? Tato? Uy. Wa pagani ko patato nga lalaki ko ikaw mo. Love, minimal raman ko. Kanang gagmay ra ko. Ay na lang lagi, love. Ganaan man ko magpatato, love. Sige na, Arthur ba? Sugot na lang good, love. Pwede lang sa chart, ma'am. Ang sa igunahan mong ipatira na to. Kanang gagmay lang ako, Prime. Ako si Prime, ma'am. Ako po si Joyce Prime. Nakapili ka na, Joyce? Kini siya? Okay. Sige, lingkod lang. Lingkod tarong, ma'am. Arthur, love. Awa akong tato. Nice, love. Gamay rapot. Minimal man, love. O, di ba? Nice ra? Uy, nakuyawan ba ko ini kayo angin sa kumpana nga magpatato ko balik. Ako rin bahala. Nga dili siya makakita. Unsa? Kamaugit ka, Prime, ta? Naatuod ni mo gitirahan sa suoton na bahin sa akong lawas. Ako na guni. Ingnan ko ha, kung sakit ha? Tinuod ba?
nga magpangita na kuno ta sa kagilok sa dagom sa tato? Tinuod kay kung dili na tinuod, no? Dili magbalik-balik ang kung mga customers nga magpatira na kung balik. Ikaw, na lang kung magpatato kang dako-dako, ha? Ako kay bahala ni mo, Joyce. O kung masagot ka, dini napita ti katirahan. Ano yan, ha? Di mo man ko naghihikap ang agtang sa ako. Mas ganahan ko. Mutira ko na yung napita. Magdaba. Sige. Grabihan ni mo, ha? Nagpatato nung sa lagi ka, Joyce. Sorry, love. Saan? Di ganahan naman pat ko. Pag ka nananghid na ako. Sure man ko nga di ka musugot, be. Ay, ano yung nag-usbi, ha? Love. Kung magpatato gani kagbalik mo, makigbuwag na ko ni mo, Joyce. Oh, Arthur! Unsong nang sawa ni mo? Patato mo lagi na. Kita day ka pa? Kita kayo, katong naliligo, tas dagat, nagtupi siya. Lain na hugawa ng babaeng magpatato eh. Nakasaway ba yung sa papa ni mo, Joyce? Unsa? Bati ko nung babae nga doon ay tato. Jesus, love. Uy, Arthur, manggod ng tato, good. Ingnan bitaw ka nga sakto na tong usa ka tato ni mo. Nagkaanam hinuog kadaghan na eh. Basta, magpatato pagani ka. Magbuwag na kita, Joyce. Prime. Joyce, di na sa lagi ka. Magpatato na sad ko. Manya, nagpaibaw na kasi mabana, ha? Masig masukusan ni mo. Ingon na ba sa Runa nga makigbuwag ni mo ang imong bana kung... Bahala siyang masuko siya, basta human na lang. Sure ka? Okay, patira ko. Last na ni. Last na gyud ka ni? O, lagi. Sige na, Prime. Okay, dali. Paimutang na. Sexy ni mo gisulob, eh. Ituyo na ako ni. Aron sa'yo na para ni mo ang pagtira. Kaya sa mga kang dapita magpatira. Dili, oh. Uy, yun na. Si Arthur man akong gikasugat. Oy. Art! Ako... Oy, Art! Kinsa ka? Rona. Ha? Kinsang Rona ba? Ronaldo, good. Good. Ronaldo? Ikaw ni? Ako gani, but Rona na ko karon. Sorry kayo. Ako makakaday ni mo na. Unsa nga, gwapa naman kayo ka, eh. Bahay nagkikintanaw, no? Thank you. O yun nga, asa makapaingon? Akuan, ngita kong Joyce. Katultol ka asa si ating patatuan? Hello, katultol ka ayo, eh. Tultuli ko, bi, kung asa na, Rona. Sakit? Gunta lang. Habi ka ni Mawan. Ayaw ka ba ka, Prime? Kaya rin ako. Pero may mo bang ma-relax ako kayo? Okay. Sige. Ngayon ni smile magkadiya, Prime. Ninduta ni mong tanaw nga nagbilangkad sa lingkuranan. Why nagpatato ka? May mong mangutana? Oh, sure. May mo kayo. O isa man, ha? Kani, nga mo din ni man ganda pita magpatira? Ay. Wait. Oh. Mo naman ang gisod ang imong fingers sa akong kuan, Prime. Mas nimasin na pita sa tunga-tunga. Kakilok ay. Kailangan ko kung tiwas yung tato ni mo dahil. Masama ka na, Joyce. Okay na? Sama ka? Sama ka? Sama ka? Patayin mo na ko tira ni mo. Sige. Kita, ako nang malingkod. Tabak mo na ko, ha? Nakapahimutan ko, Joyce. Sama ka din. Sama ka na ko. Imo mo po sa tiyan.
patakbo na itong door. Okay na ka? Unsa niya ako nakita? Wa ko magdahom nga mo kita sa akong asawa nga si Joyce nga sabak siya sa tattoo artist ug nagbawsanay sila sa pagsyapol. Nirason pa sila nga nagdutakdo lang kuno silang duha. Asa ka takdo-takdo, torja gid sila. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Duday, ginaingon, ang daga nga gusto nga makatilaw og langit, makatilaw gid bisan dili sa hustong lugar nga kini mahitabo. Mao kini nahitabo sa akong kinabuhi, dili na ko mahimong mahikalimtan. Unsa? May mamisita nimo karong gabi Ate Edna? Uy, Duday. Bruno iyang panganday. Ug dako kay siyang tao, day. Ug siyang minyuan ko og usab. Time para gud ate. Di ba nga imong bana? Wa pa man gani tuig. Ay da, lapas na ko yung tadiyas, oy. Pero wa pa lagi tuig. Ayaw lang una pagminyo og usab ti uy. Basig masuko si kuya og kagon ka. Kagon ba, Uroy? Wa man gani na kagas mariton niya, nga palahubog. Ha, nagtuo taw ng mga tao nga miinom og hilo ang iyang bana. Pero ang tinuod, siyang nagbutang og hilo sa Diyos nga giinom ni Nicolas. Mao ba di ate? Di dito hikog ang kang Nicolas. Uy, gihiluan dito ni nang Tonya. Uy, anya be, ngano wa man kagas Tonya be. Busa ako, dili may tabo nga kagon kong Marlon. Kay sa buhi pa bitaw siya. Nagbinutan man po ko sa kong pag-asawa ba? Bisan, gamay ra to siya kuan. Ha? Gamay dito og kuan si Kuya Marlon te? Gamay mo lang. Mangita og dako. Gusto kong mutila og dako, Duday. Hala, may nag-doorbell na. Mao na tingali ni ang lalaki nga mamisita ni Ate Edna. Tuo pa man si ate sa taas. Nagpagwapa. Ako na lang maabli sa gamay nga pultahan sa dako nga gate. Aron makasura niyang bisita. Hello? Hala, kagwapo niya. Ang dako kayo sintaw. Nabasin na. Balik sulti niya, be? Nga, niya si Bruno? Kukuan. Tuaman siya sa taas. Dayon diri manoy kay ganiha na betong nagpaabot mo si ate. Ayaw ko manoya. Bruno na lang. Ayaw ng manoy. Kay kanarabang manoy dito sa amo, taroy na. Ha? Hala, nagakusog naghawak naman na sila si Ate Edna o kanang Bruno eh. Kung mao, uyab na tingali na sila. Wala, gibira ni Ate si Bruno. Huwag tuwa sila paingon, paduwang sa kwarto ni Ate. Musuod ko sa akong kwarto. Tuwa may lungang dito sa bongbong. Simplik sa bongbong sa kwarto ni Ate. Lilion ako sila. Tanaw na ko. Kung mas dako pa ba ng kang Bruno kaysa kang anhin Kuya Marlon. Tuwa na, nakasuod na sila sa kwarto. Magdali ko. Musuod na ko sa akong kwarto. Oh, hala. Tiyak mo sa ni Bruno sa kang ate nga baoy. Kitiw-kitiw ko na tili ate sa kalami. Uy, hala. Tulo, naghubo na. Hala. Katako, kataas. Tiniparihan sa kang aning Kuya Marlon nga. Gamay ko niya mo po. Taoy, niliho ka nga kung gana ka. Maghubo ko. Si ate, may kisi-kisi sa kalami. Ego sa kambulo. Bruno. Mao ba, te? Tuwa na si Bruno? Uday. Saluyahan ako eh. Tupat ka raon ko ng among ako. Naluya ko eh. Ako sa te,
luya sad ko eh. Kakuha sa dugo og tulo ka round. Ha? Unsa? Unsa itulo ka round, good? Oh. Amaw ka man, uy, Duday. Sige, uy. Adto na ako sa banyo. Manghimasa una ko kay nagpilit kaning ako. Manghimasa ko, uy. Kapoy sa dakong lawas ta. Puy-puy akong kamot sige hapyod kaniya. Manaog ko silong eh. Ato ko spikas banyo. Manghimasa sad ko kay nagpilit sa din ako da. Manghimasa ko eh. Mao ba? May lain nga laking kilimpin si Ate Nuedna? O, tiyo, uy. Dako ra ba kaayo nga tao, tiyo? Taas pa, jud. Lamia lagi ni Bruno, tiyo. Diyo, lami. Anong gilamian man ka, ha? Ikaw may gilamian nga kang ate magkanan ni mong uyap. Hoy, paturjak sa kasamang tao, ha, Duday? Ha, Duday? Tiyo, sad, uy. Ang buot na ko ipasabot ba? Nga, lami kayong tanawon si Bruno kay dako nga tao. Nya, taas og barog. Mao ba? Pinagugumsa. Bida sa na maguwang ni mo, wapa ganito, ang iyang bana. Paturjak maglain. Pagkang nilad o una-unaon. Bati. Bati, gud, tiyo. Pero, sa tanaw na ko ni ate, tiyo, no? Happy naman kayo siya karon sa kiliran ni Bruno. Dako sad kayo ang kang Bruno, tiyo. Uy, taas pag yun. Ano libaw maganda ko og taas ka, Bruno? Imong gihikap po, ha? Duday, imong gitanaw? Ha? Gitanaw ni mo og imong gihikap. Tubag! Unsa? Muna, day, Duday. Dugan na kay kung nakagusto ni mo. Kung sugto lang ko ni mo, pakas lang din ka. Kalain sa nimong manguyab, uy, Rico. Anhira magkasdan. Di man ka formal manguyab, uy. Oh, kumao. Karong gabi, ha? Mamisita ko ni mo. Adoon ka sa inyong bay karong gabi. Kana, maunay gusto ko. Sige, magpaabot ko nimo sa bay karong gabi eh. Og anha na ti katubagon sa gipadayag mong gugma. Salamat tayo, Duday, ha? Gisugutayin ko ni mo. Tungod kay gusto na sad ko makabaton og uyab, Rico. Bahala og sapsing ka og lawas. Unya may pagkaputot. Ang importante nga, makauyab na ko. Karong Domingo, day. Manuloy ta, ha? Mag-date ta. Sure! Kana, maoy gusto ko. Sige, Rico. Mag-date ta karong umaabot Domingo. Oh, hala, si Bruno. Migawas na sa banyo, di ka naliko. Uy, kanindot ka niya tanawon, uy. Wala ka ko makasabot sa akong gibati. Magsige naman hinuong ko huna niya, uy. Musod ko sa akong kwarto. Og lilion ako si Bruno nga mag-ilis. Magdali ko. Uy, hala. Huwag man siya sa ilang kwarto ni ate. Asa man di siya? Asa man siya, uy. Oh, nigawas tigali og balik na huwag pa makailis. Kondisyon na unta ko da. Nahubo na ko kundaan. Bruno? Nay Bruno di ay. Misod ka din akong kwarto. Daoy, nay, gawas nito, nay, gawas na to ka. Naibaw ko dito, Ray. Dugay kang doon pagtanaw na ko. Huboon. Hala, gihubo di ba? Lain na, ni mo Bruno, uy. Manoy. Dugay ko na ibog, di ba, Ray? Ubay kay waron si ate ni mo. Ayaw ko. Tabi sa mong lipstick. Pakete. At tabi sa mong lipstick. Bulod ko. Kan ko din mo. Kita si mong katay. Dali tayo.
Hinaya lang. Hinaya lang. Dako ra ba kayo? Oh, hinayong na ako. Hinayong na ako. Ay. Kuha gid ni Bruno ang putleto higayuna. Sakita lagi uy. Mao to nga sa dilabtan ako sa akong uyab ni Siro. Wa gyud ko malipay kay gamay man ang iya. Wa gyud lami puragaba. Mao to listeners atong Palamay Drama Compilation Part 167. O usbon ako pagpasalamat tanan ka comment sa kuha. Salamat jud kaayo nga isa jud atong basihan sa atong pag-intro vlog nga naa jud mo ga comment. Daghan jud salamat pag-usab labi na sa akong mga tanan listeners. Salamat jud kaayo sa inyong kanunay nga pagsuporta ug pagpaminaw sa atong gina-upload nga drama. Sa dili pa nato tapuson, shout out sa day nako tanan ga comment sa kuha. Shout out nako si Bamdel Sam 99, si GHS Hunter, shout out nimo dia. Si Levi Carl, shout out nimo dia, Levi Carl. Si Clarice Pag, shout out po na ko si Jod Plustico, labi na sa iyang tito. Si Isabel Serna, shout out na ko si Luel Balandra, si Oscar Abaydog, shout out nimo dia Oscar. Bernadette Larce, shout out po na ko si Ma'am Lindsay Arnel, Elda Asuncion, si Belen Andoy, si Suset Palmeros. Ug mao to mag-sinners na tanan ga comment sa kuha ug atong gi-shout out karon sa atong part 167. Ug padayon na jud ta mag-sinners. O ngayon ko pasensya nga maningkamot ko mag-sinners nga maka-edit ta para pud masundan nato ato ang tong drama sunod na to i-upload nga part 168. So na ko listeners, salamat jud kaayo sa inyong tanan.